Ay, manihapon. Yan mo laswa og di. Dami ah. Umuti-muti, lagi ng panik. Kay kaduhang ka. Hours later. Yan na. Papa ko matog. Oh. Alas 10 na des gabi guys. Ako na ni hapon gani ha. Okay, isakitan ko sa wisdom tooth. Diya, natug naman ta ako guys. Alas 10 na kapin. Ihapdes maghang kuto-kuto. Naman lang ako dami. Ala. Kanihang suwak guys. Panigi ka na panisagna. Dito pa na napalit. Yan, tinga ako dito guys. Baka ilang suwak. 109 pesos. Diya, samantalang sa alis siya. Kuha ni. 12-13. Ang nakain ko guys, sinindot mamalit dito sa guna, kaya mas brato dito. Kaya sa alis siya. Hala. Saan doon? Nangatog na sila guys. Sila na rin ang nadenggan nga kuwan pa. Kanta-kanta, apa nakatulog. Pansit. Para dyan yung gantos guys, kay sakit ka doon kaon ng wisdom tooth, pero kinahanglan man dyan mo kaon kay sakit wang kuto-kuto guys, wisdom tooth dyan, manang ginahinira dyan kong kaon na ano. Guys, ang problema po kay mahadlo ko magpa-opera, kay operahan lang ko ng wisdom tooth, hindi sangan pa lamang opera, kulbaan ako kadyo. Mga nga ba, mag-antos ko. Di man po kanunay mo sakit guys, naramay tayo mong hubag-hubag siya mo sakit. Diya, napitay mga di sila mahubag, okay ra pod. Karon na atlan nga ni hubag. Nga yung nadina ko din ha guys, katong dito po kus Manila guys, ba nga tagdugay ko makaon. Ano to kayo plano guys, hindi ako makaon doon. Kaya late na kong nood to. Na-update maghang to dyan. Diyan ganina guys, schedule man ang sa kanang anticipated mass. Diyan, wa may kasimba kay nauwan lagi. Daog Domingo, hapon ko sigurado makasimba ba kay adto ra bas lungsod. Nga, panahon lagi. Sige guwan uwan.
Unja guys, manday ni hang night routine, mainom ko og cetirizine kay pang prevent nga di ko mag-usig. mag-ubo ko sa guys, bawg gabi eh. Unja, na lamang inandan ko cetirizine kay lami ra ba di katugron kay 101. Unja, naghinahinay di ako dani di guys kay di ako sa kwartong tere na tuog kay basta di mulis ko rami ari ko sa kwartong tere kay wa si kauban. Unja guys, wala ko nang hinamos. Ang gamit rin kong iskinol, mapon gihapon ni hang night routine, basta di ko kay lamos. Nang bagnes na lamang ko danig kuan iskinol. Ijawat kay mawat pata gatong naong nang pagtigidig. Nang manibasag laman tang pangbagnes. Mingaw nas palibot kay nangatug dag mga tao. Ako na lang may nagtikaw-tikaw dari. Nahinir ako. Diyan guys, magbutang day po ko ang Dove moisturizer. Salamat sa naghatag dani si Ma'am In. Salamat sa imong i-share nga pampagwapa ko no. Nada ni guys barang ma-moisturize pa natong dagway nga nag-ugan na. Ganahan ko dani mo gamit guys ba. Okay, di mag-dry agang naong maning ibutang kada gabi eh. Diyan guys, kanas 11 na mas gabi guys. Oras na sa tingkato. Good night. Unbearable hours later. Next morning. Hi everyone, good morning. So karon day guys, adlang Domingo. Diyan may nakatugbon kay nag-101. Nagibuhat guys, naglawoy na lamang ko. Sari-saring gulay presko gikan sa garden. Diyan. Lami naman din guys, ug wala lain. Di sa laman ta maginarte ron kanang. Sidang kunubre. Wow, lami ang ginarte. Nilawoy. Ambal subog. Just then. Na, pabipi ko no rin. Kaya nga nung wapan ni nadaga, bipihan. Hapit na tubod ang tama. Gusto kayo surihan na magsubod mo ta. Pila? 120 over 60. Hindi. Naghahanon 110. Di lagi na reliable nga na. Fast na. 5 hours later. Hi guys, madung hapon. Diya. Magluto na rin po ko gutrog. Tibuok chicken. Kay nauli mas marami. Das naging pagluto na hawas marami kakaon kay mamantog uwan was siya katabok. Hindi mo nang karon magluto ko gutro. Aning tibuok chicken ang iluto sa air fryer. Diya das nagi. Lamian sila, lami pagkaluto. Lami day luto guys so ganas air fryer. Diya maragap ha? Atong butang agkuan day guys sibuyas. Ano din yung gibabad.
Siguro mga 3 hours na siya nakababad. Diya, butangan pong tangad. Kalamanan. Tawa mo kaliksi. Grabe panahon dari guys. Wa mi nahimo kay uwan diya. Wa mi kasimbar nga adlaw. Wa mi kapanimba kay uwan-uwan lagi diya. Mahadlok ko mo. Mulakaw diya na sa Aliana diya uwan-uwan. Ay diya simba ko gilantan kay adlo ko ron mulakaw diya uwan-uwan mawanan ta diya masubawan. Diya guys. Ada na si Jang pakuluan man ang style ani guys. Di ni diretso sa katunangutan na og ginsaon pagluto ang manok sa air fryer. Iba guys nakababad man ni si Jang. Ay bawal mo gisa ibabad ko ano may gibabad na dani mo ra bitaw timpla adobo na suka, tuyo, paminta, ahos, nga na rahong gibabad. Diya kanang sabaw man ihang ipa kulo ang pakuluan daning sabaw nga mo hubas na isa pa nimo iluto sa air fryer kay ug imong diretso guys ay posibilidad nga didid maluto tong ilahom man ang kinahanglan di siya pakuluan una nagluto utro kay des ni Agi kuan was prami kakaon ani mas prami matugron man nga lutuan ug utro luto sa ako. Tawa mas liksi. Diya guys, nagpislang ko de kuron. Nagpislang ko ilasang nauna. Kay kukaan, labdang ko sango. Sa mga rato, nasang lutoon. Kaina ka. Asan yung lutoon? Two very boring minutes later. Guys, kaya human naman nagipakuluan guys, pwede na sa iluto sa air fryer. Diyan guys, narito tayo pipino na, hapaning nadaginot sa garden. At doon si Jang tiplahan karon. Kaya pila na ni Kadlaw, dahil gibutang-butang, mamay ning pakpak. Mamay na kanang nagpanit, manang nahinayang man ko. At doon si Jang timplahan para po makaon. Doon ang pasensya mo duros na ilang saba-saba. Kaya isa nag-alag og mais. Nakakadungag mo na nagpiti-piti. Kasa isa to ha. Adi dahil kitaan. Nandiyan ito sa alapod. Tapos sila na nakakong TV. Agahang giluto nga kuan, litson manok. Kamulo pa. Napas air fryer. Pada luto. Aning ready daan guys ba kaya ron nagkaluto sa hangsudan manihapon nami. Si kabang lagi kay luoy. Ya ginanag guys ha. Isa na all makakaong ginanag. Sana all kakang ginanag. Alang lami ani tambang ni sa kaututan. Wasik jud kunot dari. Taysa, gunting yung balon taysa. Hindi man na gunting ang taysa. Mubuto. Anong sa magkabot? Boom. Mabot ka rin. Anong padaog ang nawa. Arang, kaon dari pipino ayan na ha. Kuma. Tanan na lang mo jadi mo kanon, ni pwedeng Hindi mo kan. Kaon kuma. kaon. Malus akas. Ano sa paparay mo ang kita-hitay? Pangutang diri sa mira na ano sa kuno kapapare mo ri dari. Ang yun ma. Paparay. Imingaw ko yung paparay. Paparay. Palagi mo nga. Diyan ko lirik paparay. Dahil mo good, irik ng dari. Ada ilang dyan naman. Rima. Yung kan. Hindi irik. Rima. Irik ng dari, di mo jadi pareha. Ang kameo? Pareha ma. Ato kagabi na. Ino na rin. Alam ko kada tunga. Dahil na kayo. Karain mo ter pipino mo na kaya sa ugasan. Ma. Lahi ma. Mag-alimit na kasama mo. Ano yung iwan katiri? Yan na. Hey, kagyo ko sinana guys ha. Hindi ko makakaon.
Ada yang nipisin guys eh. Masih makakaon ko ani. Pipino. Oh my God. Sabi ko mahug na. Muta na pagaluglulong. Aw, what aliksi kay hapit tagatang luto. Minggo. Pipino. Magtanong gapo ko gutrol guys. Ang pipino. Hindi na magsigiguan. Guys ah. Udah guys, hanggang itimpla ni guys. Kuan. Kani 8 o'clock. Pipino. Apa naluto gang chicken guys? Ang gito doon guys, nipis kaya maka-kaon ko. Asang ibutang tarip guys, karong bumugnaw. Ala, ada pemresuman tarip. Diyan ang kuanan, istima pa lang ba? Hindi ka pa mo. Minsan na din pananaw, palabas. Puto. Ha? Puto. Puto? Mali ang papel dari guys. Kusina. Pero pagkahon.
just then. Guys, gatong lechon manok. Wow, lame. Wow, ready. Pare sa lukuan ka ng pipino. Na all. Kung gusto dani guys, kay kuan. Last na rami na uli. Nga, aglaw uy. Ay, manihapon! Among last na waog di. Lame ah. Ang kimuti, lagi ng panin. Kay kaduhang katong unang kuan jud luto yor. Karong kay kuan naman. Kaano be? Mabul, mamura kag Mickey Mouse nga buhi ma. Hala ka. Unsa ko mura kog Mickey Mouse ko boy? Bul, magud ka ma. Bul. Ginoo ko bul. Bul pa sa mga bul. Cute. No din ay yung version sa cute bul. Nay. Kagulater. Mapel to vlog ta promise. Apil. Nadilad datong ang istorya ta promise. Okay naman to, ang lakas datong bull. Mag-ketchup ka yan? Ketchup lang. Ang tanin nyo guys. Bul si ka ma. Uy, ah.